Tungod sa kainit sa panahon no, nagkasinabta na imi nga mag-asa ng tunaan ni Uyong. Nyawa din na dugaya. Gibuhangan din na sa tropa para dali ra mahurot ang tubig. Birada da abadi. Maayo baka ni. Ing anion rin ni siya paghagas no. Kailangan niyo og bukag iali aron dili masayang ag naay maanod nga isda. Unya kay tunaan man nino, so mag-expect jud ta nga naing ani makit-an ang tai sa kabaw. So ato ra nalikayan aron di nato na mahikapan. Tabang ni si Spider-Man no, pero mora ni Spider-Man nga pala og sundang ang gidala. Gidali-dali din na nila kay aron dili sila maapsan sa ulan. Unya nakagamay naman ang tubig, so ato ni hawanan diri dapit sa ubos para dali ra siya mahurot. Nakakuha na day direk pantat ang aton sa kakauban. Nya wala na niya padugaya, yan din ang gitigpas para mampatay. Kay sayang biya pod, gihaguan ra ba. Gitamang kayo na mo no kay gamay naman ang tubig. Sawa madugay nakasikop na na atong papart diha, pait-pait din ayang kuha, giitsa dayon. Gitusok-tusok daday na sa atong kauban kay expert man na siya sa tusok-tusok. Bitaw ing ana na ng mga pantat no basta magkagamay ng tubig, magpailalom na sa sayuta. Nakakuha na sa dog pait-pait ang atong kauban, giitsa dayon niya. Nakakuha sa dog pantat pero wala na apil og video, kining lakaw ang videographer. Unya, gikapoy naman mi og mikos-mikos, so amo na nang gibalik among gibuhangan. Nag-decide day ming among undangan kay gamay ra kayog sulod. Tulo ra day kapantat ang among kuha og pait-pait gagmay. So maora dayto, diri ra natapos ang atong video. Sa sunod na pod, wala na din namo gipakita ang among kuha kay maulaw na kay mi.